Hi guys, madong adlaw jung tanan. Padung mi karon dadtos maisan. Mutabang mi uog sanggi. Ili ano? Liya, tabang kag sanggi day. Uy, tabang kag sanggi. Ha? Tabang ko na sanggi. Magoro ba kaabot? Tabang ko na sanggi, tabang na kag sanggi day. Liya. Uy. Tatay. Nagkuan na tay? May li kuan mi Dengan tabung dato. lagi. Ha? Hay abaw. Papa. Haman. Abaw. Taplin bi kanay motor bi. Nagalisan ta. Motor. Haman. Haman fish. Na ko na fish. May fish na. Asa? Na, boss. May fish diha. Anda ko na fish dadto. Tara ta. Manguan ta dadtog na ay buging. Dabong. Gilabat naman gud diha iya, di na mangud ka kaagi. Dali. Padung mis maisan guys. Manguan mi dadtog. Napay dabong. May sanggi man sila sa tatay. Saan dito na pong ma? Alat anon. Narang idad ag jacket si Ilia kaya rang dapawa. Yes, gail. Nagdakag sundang kuya? Ha, sundang mo ka nagda. Klaro, gail. Ako magdaag sundang. O naman di ay. Bukon. Guys, isa ni tatay. Ito lahat ang makikita na ito. Wala sabi! Ano ko, pakarga naman. Isus, ay. Doon nagbot ang mga hagmais nga magpakarga. Ang kaagi. Ang kahimos. Hi guys. Ano ba? Ano ba sa imong ingan? Hi guys. Hi das ko no. Hi guys. Ina. Ikaw. Hi guys. Maisan nila tatay. Abaw ma. Ara, tesa. Dari takay arong di sumagaw. Berbi up lang. Isi, tagak na mo sakit. Usa. Na maisan na sa tay. Nangahurot namang pang kuan putod. Ang padag-tadad to. Anar ka be? Kada pa be. Anar ka? Tusa ka rizot. Da guys, kumana o pamutod. Ang langgi na laman. Kada isa ka buok gisalinan gadag ko para hang sanggiin. Ya. Sa kabuok. Ay sanggi. Dako kaayo. Kuha ko buong. Hani man no gipanguan ra gidritsura? Gidritsura ning panguan? Gilanggi ra dadzon. Amang langgi ko darig apil. Langgi ang dahil di dari kinahang lang putdon. Merong kuan. Langgi una dadzon guys. Langgi na ko dari. Anak mo ya kay dapaw diha ya, dapaw dari ya. Guys. Langgi ko sa langgi. Itsa ledos. Isan. Pauman. Katla na dara. Dara nung. Puno lagi mo sako. Aw. Kita likod. Masuyo. Tuo, nang tuwa sa blanco. Di anam-anam mo ako ta aro ato Upakan. Gagaw. Wala gagaw. Nung rinato. Ali day. Na guys. Mga banggi nag-uban. Dito ra dinig jalanggi. Di na putod-puturon. Kita ko daring napabay bunga. Hindi nawahin day ko. Hindi ang pagnahan.
Pasensya na mo guys, di pa kaasok ko ang nagang video kasi pa ko kamaog yung uko. Napanik kinaunhan. Ang video-video kung may bunga gani. Lagi, apay nang barag pero wala bunga. Pero naghanar ba sa luyot? Oh, wala lami ang budyo niya. Bisahon. Wala ujon. Ha? Kailan mo sa luyot guys, no? Sa luyot. Hindi ka sa luyot. Anti-stress. Sa luyot ba ninong? Sa luyot nino? Sa luyot lagi siguro na. Lagi ni manguha ko dani nung un. Ako tandan. Manguha no ko sa luyot. Nami man niya kanon. Abi kog na sila stress siya dani. Gana mo to kay pangaling. Hindi, nangawa man lagi. Oo, naman to ilang hinaling. Nguli. Wala. Klaro mga badziha. Mis mag-anag ta. Turas bahay ng anagon niyo, dala ka na ginanag. Lami mag-anag ba no? Ang kaning puwahon uguan, api aw kan Japonis. Dato landong, ko ada lami mag-anak dadto. Asa dadto? Batong gitakukan ba? Wow! Anhara mo dala kay Dapaw, anhara si Lia. O Kim. Ano na dadto ka kain ka dadto. Dadto to kay dadto ta magsugba. Buli ka ulit ko dadto ami ka. Dadto mi mag-anag guys. Haling unja, mag-anag mi dadto. Nga nagdara pusundang abi kog pang putdon di ay. Pang nanggiin ra di ay. Na human-human na hapit na wahira gud day ko. Ko. Oh Lord. Luoda ay gagmay man nag-uban. Buging. Puro buging. Sus ang luoda. Ang taong gagmay. Ginalaman. Da guys. Muna na guys. Tinapok nila. Ang uduan to So patay. Ano pa gagmay? Dagko, dapi, gagmay. Mo ray buging, kare mo'y normal. Aw. Normal. Kitain mo na dari sapa. Mo ray sapa dari sa amo. Kamu dana. Sapaan. Daghang kuan dana, pili. Entat. Yuk. Kau ra diha yuk. Kau ra na isa? Sa juday ninjo. Sa juha bantu kay ra kay wan ko nalanggi. Sa juha sang udaan man udaan na. Sung pader. Kaningag. Sakto jud ay wa nay kuan. Aw ning ini bukan nag-init. Humanpud. Lagi, nagto ba apang anon? Ya guys, kaabot pa dire kog langgian guys. Langgi gud ko. Bung. Mo lagi. Ini Daghang kinawatan. Ya, Grabe. Tagilaman magkaon nga. Ri manguha dari bukid. Ri manguha og mais. Lagi anagon ba no? Lami anagon yun no. Kaya mga anag taron. Kisa man siya? sako. Tatay? Grabe dero sa mata, kaya kundi patana ka pod. Mo kon ibut guys gahi. Susuno. Naga. Ta. Ay, dapat daghan. Hani maniyo sa luyot ni. Kari? Puhon man og lindog. Nay sa luyot daghan yo no. Padungog. Daghan kuha. Orang lami dari bukid. Nanggi og mais. Nah, sana kay po man ang video ron.
Balik ko agad ng video ha. Nagkaman og sanggi baliin karong inhanan nga wala say bunga. Banggiin siya. Banggi. Nga. Ang tangin, nagkaman baliin. Kamano jay timailhan wa na bunga. Pupo na. Uy, di agad maanag, anagen. Jadi anagen na bilin. Ya. Kakaeun sa ko danig kuan. Inanag. Intah. Baliin. Mali na naman ko. Apa? Ano man? Katong nga dihaan sang nailube. Wow. Nangihi nagdaan nagpajama. Na, tangi. Daog. Ito, sinon, ibot mag-apil ang punuan. Ano man? Adera, kani? Satu usah. Ang kare? Di, ako na. Ta. Uman, dali raman dayo. Lagi, pila raman dayo paglubag-lubag di ay. Majugan na ka nakaabot pa ko dari lubaganan. Kung naglangan-langan pa ko, dito ko kaabot dari lubaganan. Oh, guys. Di daghang buging. Di ah. Ang tilok ko mga buging-buging dari. Ay, wala naman dayo mga bukuan, bunga. Purok na di ay. Ay, nalam na yung pang-kuanon. Waan na. Minus nag-vitamins dari dapita. Nagdagtos, tengah-tengah murag tutambek. Dari waan na. Kagmay na. Agianan po nila sa baha. Garang nakagag tubig sa sapa. Agian dari baha. Hindi pa din na. Parang kahimus, kadong buging gani. Ya. Hindi pa. Jadi ay. Basta tay. Si Father Earth. Kuhag sako. Sayang. Isos. Mara guys. Ay, dagko na pigagmay. Ah. Ada. Bunga nila. Sultan. Ay, dagko. Pigagmantong. Pariha. Isa mo itanam dali sunod? Batungan na pud. Ay, panon. Ay, tangibuan da ang ratay. Sa man tay saluyot ni? Kani? Saluyot ni? Alami imong manguha ko dani udlot kaya lagi utanon. Suksok sa bursa. Kami utanon no. Guys, tay saluyot. Ako dani kay utanon. Anti-stress man eh. Harba stress ya? Nada tay? Stress ya ba haman? Stress ya? Haman nada na? Aw. Na mura wa den ngari. Sakit-sakit lagi kan may buhaton. Sa may buhaton way sakit labo mag-imil way sakit lapuson. Tay nagsagibo. Uy. Grabe yung bata ajit. Sus. Ano ba si Gail? Gail! Ito na kong iliya guys. Kahit ano si singgit-singgit. Tawag og mama. Kaya dahil naghantang ko ano. Kapunon. Oh! What's up? Ano kong kim-kim. Kaya nagsig, swagit. Maghaling kaya? Oh! What's up? Anak lagi ko. Uko.
Guys. Maisan nag kuan. O nanubo ag uban. Sige. Napasan. Oh. Napa, kutunon. Tabang hakot kuya. Miguel. What's that, day? Bukan pala si Lia, uy. Kau, Kim. Tabang kag hakot, Kim. Kaya lami masih mo pisto dali dahil Ana, tapok nagmamais. Puko na kay pamakpakan naman po na. Dahil na. Nga, ang ikaw din ha, nagmuro kag iring dahil nagsigswagit. Ha? Ano man ka, Kim? Nagsige magagswagit, Kim? Ito. Ano man? Ay, ito bay. Ito. Kaya ba kang nagsanggi si mama, nagsige kagswagit? Awal. Abaw, Papa. Giaway sa kabaw, papa? Angi. Tiaw. Tama. Kinsa? Nang abaw. Ha, magkabaw to to. Awal, Papa. Nagiaway si papa sa kabaw. Nga, binuungan. Tiaw. Buhi mo ng binuungan. Di ka pwede dito kaya ramang dapawa, day. Kim na. Nagbinuungan, ma. Paghaling na, sige na kayo masugba na tayo. Ano naman, nagis ako ang kunot na rin. Ano nasabit? Abit. Nasabit. Namuot si Ilia nasabit. Tagang ipok, day. Busak na gumbaroy. Ano, ginuo ko. Kita na katang kunot na ni. Ito. Ha, man, nagdug. Ta. Dug day na, di man na dug. Kanding man na. Gamaan man ka. Dug day to, dug day. Ay, dug to ah. Kanding man to ah. To guys, kita mas kanding. No. Ano ba to? Ito ah. Itong kanding. Ito na. Hmm? Ito na. Ending. Ito na. Ending, ma. Di makapoy dito tus tengas maisan karang mang dapawa. Ngatuka. Ano yara tada ni daplin? Ending. Ha? Ay mag anag ta. Kaan ka ginanag be? Bot. Nang. Ninong tatay na, ninong. Tatay. Taga tatay. Natay. Natay. Kain ko mais. Sakbi kida pa ang sakit bi. Tukasan. Tawa tatay. Yang mana katay? Manakatay. Manakatay. Tabang na ikat tanggi day. Di. Kay? Nga naman. Tan ko. Tik-tik. Isa? Tan ko. Tik-tik. Intan ka? Mm. Tangi, arutim na ipag kaazo. Handak mo na maintan. Kisa man na? Na, ma. Yuyo. Tulo. Yuyo na yuyo. Padungar yuyo. Padungar si yuyo. Tatay. Natay, magsanggi na tay. Hindi na tay. Magsanggi na. Ilian na. Magsanggi na, bibi. Hindi na bebe. Magsanggi na ang bibi. Matabang na magsanggi ang bibi. Hindi. Kanding to ah. Goat. Eat. Eat a goat? Eat you. Eat goat. Guys, ang galing nga si Yuyo ka mag-anag ko numi. Anagan na mo rin mga dabong. Oh. Lagi. Masig mo anhito karon mo labay. Oh. Lapromi masig mo anhito mag-anag. Nawa pa naman og hakot. Gitapok pa dari kay pamakpakan. Sakto jud ay sa juno pero ang init. Kanding. Tapi rang nakua. Dai to yarang nakua dai to ah. Nakua ajo. Ang nakua na nakapla ng bajing gamay. Kan pagkapud. Pagpud sabi. Bingko. Ha? Bingko. Nabuling ka? Kay? Tatay. Sa pagkanding
Tapos kitiw. Tapos kitiw nang sagbut. Gail! Tapos Kuya Gail, bito, tawag ako. Dai! Nadali. Agi! Dai! Na Kuya. Agi! Guys, ano namin, mga subaon. Kare. Tatay! Apa, daghang dabong. Hajubon yun, no? Abang hajubon. Guys, mga subaon. Mga anagon. Mga anagon. Uy, daghan pamday anagon. Di daghan pagbuhi tayo, no? Ano may, mo na pangulikot. Ako ni ba? Ha? Sugba mi darig mo, kuan, mais. Dahil hinaling di Lagi. Madunay pamahaw. Aray, baro. Ha? Sakto tayo taba pos bay. Pag magsikalon ba dyan kay, paborito mo na na ulit. Kung saan lagi panguan kay maghadog ko kay nagbugmais. Sa. Makuha ka to kasat lot. Ilia, anara ka day ha? Ilia. Day. Kim. Kim. Anara ka? Anarang ka. Muna lang ka magsubak ko day, magsubak ko mais. Dari no harus tama. Daghan mig anagon. Lagi mga buging, mga buging. Ha? Dare, apay lugsog ba? Na. Basa na. Upo na ni game. Upo na kuan. Upo na ni. Ano sabaan pag isda? Panguanan ka nang na yung mga buhi. Day, mapasok ka di, day. Bit naman kasi yung pajama. Nanay, green. Hindi man yung kuyang muram ni Upang Matuli. Apa? Kaya ba? Karipon mo pa manina. Sabir. Kari, iso ka ng luod sa. Pamataw ni mga buod. Ano maning lasagi apil man ulit eh. Dada. Pamaning mga uy, pamaning sud. Dai no da imo naman di ay. Imo ni be? Imo ni? Kana imo na bahin na nimo ha. Uban ani diyan. Ha? Diyan na diyan ha. Tagsa mo. Tagsa mo diyan ha. Guys. Zupaya. Ngomong hinaling. Takang na mo. Kaanday kang sinugba day? Isa naman tayo ka. Kaanday sinugba. Witness man ho. Haman. Mga basa man. Ato ay gisilong ya ka pangasok ko. Pero to ka. Pero makuan. Luto ba na sigaram na ikuot? Hujo pa day. Ilia. Hujo pa ka, hujo pa. Hujo pa na, hujo pa. Kaya maluto. Hujo pa, arong maluto. Asa man ka? Darata. Dali. Agan kuning badihan ni. Kau Kim, agan ka Kim, ha? Agan ka Kim, agan ka, agan ang bataan ka man ko eh. Dali ya. Ya. Nga may binuungan kay di mo siga ka mang binuungan dali rang basa ah. Sana mo ginagay? Ha? Isa na. Santol din na di man. Limon na uy. Lemon. Ikaw. Lemon. Lemon na di na santol. Uy. Isang unod guys, color yellow. Yellow corn ay ni. Yellow corn dahil ni tayo no. Pure nga kuan. Yellow corn. Mahalin mo nila pati. Color yellow dahil isang unod iliya. Color yellow. Na. Yellow dahil no. Ganahan ka na makaanday. Kaanday kag mais.
Kamu apa kamu tanam? Butangi, but. Mau dek kamu tanam? Oh, di ka mau. Di ka nisa ka mau tanam. Di ka mau tanam dai? Di ko nisa ka mau tanam. Kamu lang kamu kaen no. Kulikot. Naling. Tara nga bi. Tari dari ya, inga na iya. Tapo ba? Itapo dari. Isa isang kuan kay rong kuan musiga kay puro manri basa. Kuasa na iya. Saman. Kuasa nang kanang kuan. Kanang naay. Mais kay pulihi og kanang nailadya nga binuungan. Apa ma? Apa po na? Pulihi kay rong kuan na. Ambil nang uban. Karong makuan, mahaling ni. Hindi na makasuk-asuway pagkasiga. Siga gatang mata. Ang ilong siga. Na. Tala sa na. Tara, tama na. Tama. Hey guys. Yellow corn. Nang unsa na mo? Insa na ibutang ug mo kuan na. Ihawb na kanang musiga nagmaadyo ba? Di pa mangkadyo ni kuasiga ninja. Pangay pagsiga. Sa nihawb. Habang ko pamakpak say human og dali. Iya, yara ka dali. Habang ko pakpak dali. Kayo pa man na. Wala nga pang naling. Dagko yan o. Day, dagko day. Kip-kip ha. Kip-kipun. Batang arep. Dah, lagi ko an samurai na si ibabaw ni mo. Kasi mo ba? Buhay ko. Lagaraw. Namin ta puro ingat to, dagko. Grabe man po. Para utol man ang uban, pangutkot man dahil ni Jugo di ay. Pangutkot mas mga ilagang buutan. Lagi. Dagko, ganahan kumurkuan dan dagko. Yes no, damig dagko. Ha, dagko. May kanding naman. Kanding na to? Sabang day. 15%. Ayo na ma, Ternyata rin nga anagun. ayo na ma, Napod anagun. ayo na ma, Pakun. ayo Kung na, handa naman ipakpakan tayo no. ayo na ma. Ayo na, ayo na ma, Ha? ayo na. Ay, ayun na ma. Kakubot tayo. Sama. Ano siga mo? Kuan, sugbao aw. Naling mo mana. Tara nga. Dito pa ya. Hawa day kay mapasok ka day. Habang kuno pud si Jagjup. Iliya. Dara ka Kim. Dara ka Kim, dali Kim. Isugban. Tabang kuno pud si Jagjup, pag kaabot ang isang hangin. Ko na matkinkin ja. Seryoso ka din na sa tanong ko anong pakpak ng witing day. Uban-ubanon. Ang bibi ko. Uban-ubanon. Liya. Kim Kim. Uban-ubanon ka Kim no. Uban-ubanon man ka no. Oh. Baka, Ha? ayap, baka, Da? ayap ka, Uban-ubanon lang ka. Uban-ubanon. ayap ka. Mas kuya naghaling. Ngit-ngit man bi. Ngit-ngit man po gabi dutin ni. Ba. Hajub. Ani hajubon. Hajub sa una kay Roma kuan. Lami man sa hajubon no. Hinajub isa. Terus mga
Siyempre sa pataghanon pero makasalsog ba? Ito na, ayan. Hmm. Ito na. Hmm. Ito na mo. Wa pa nila luto oy, luto pag lubon pa ganun, luto na. Dali kay itan. Napagod mo lang. Sige bati na ko kertas no. Pagkuan mag-anak sa tanan. Yan oh. Gamay na laman re ako tiwason. Sa gamang sinugba mura nag uling arang nang itema. Arang daghana nagbaga. Ilian oh. Kita sana ka ding? Hmm? Eat kang mais be. Kanday ka Kim? Yaw. Very good kay mo kaan og mais. Pakpak. Pakpak be, pakpak. Kanirang duha tang lutuon. Okay, buli na ta. Samukan si Papa. Luto na gama. Naghanap na pinakpakan. Mamili ra ta dadto kay tandaan imong tita pura mi. Mili ra ta dari. Tay. Kana day. Para ko luto. Daw na pa nga. Eh. Kung dadaan sila ibutan na Ilia. Oh guys, nguli na may kay grabing sa mukag ang kuan, kumandir, sige tawag. Ilia, mo na imong bahin day. Ha, tanan ko. Mo na imong bahin. Amang imong Away. Hoy. Kinsa? Away. Kinsa man nag-away? Anday mo. Ha? Mo ta daw. Sus, mo ka ujan man imong kuan. Ay mo na dako. Dahil nagdana naman ko kanagan. Naman. Ayaw. Ha? Imo na. Luon sa imong forma bi. Mura naman kag iring. Hoy, Diyos, ato sa nang kuan. Ako man ni naluto. Adi luto na. Pag-uban panakuan. Pare mo. Hadlog man pud ni. Uban na. Anong pagod? Mahuas yung usok ka ma. Unsa man ron? Usok ka. Hmm? Guys, Yung sa usok ka ha. ano mi guys, nguli na mi. Di ano. Sana kag mais be. Oh, lami. Tara, luto na. Napad, dadaan sila pura mi. Nga mo to guys. Sila tita klaro nila to na. Nga. Ano Hindi naman na ka mga tawag video ni mo Kuan. na kinauna na Kuan? mga video. Punod mag-uban na patas ang mga sunod nga video ha. Salamat.